Kay mayon da pare. Nailisabtan? Daghan eh. Why problema ba sa picture? Picture may kailangan din niya itudlo ni mong simod ba? Ano pare? Simod ba? Asalami pare. Sus. Mo din itirada silang pilapil oh. High ground nga tubig nya pag mag-release na siya. Dira magawa sa bangag. Oh. Palay oh. Residensya lang siya. Kibali mga space ni siya nga wala na puy-an ba. Nagdula na kanisa una pare. Oo. Suga pare ay. Ah, irada ba? Minasan, konnichiwa. Nilay minasan, tadi mi kuan ba intri ba. Wala bungog minasan. Baktas ni ko amiga bike aron maka-exercise. Amin kirada. Kay mayon da pare. Nailisabtan? Daghan eh. Why problema ba sa picture? Picture may kailangan din niya itudlo ni mong simod ba? Ano pare? Simod ba? Asalami pare. Sus. Hindi pa. Gusto ko ni-try oh. So dipisot na mong buton. Sa sinisin. Pare ta. Hai. Duha no ano. ご飯は Ah, 焼酎で 2つ。はい。お願いします。ドリンクはドリンクご飯がソースがあるじゃない真ん中に小さい真ん中どっちがいい？真ん中小さいと違う。今日真ん中と真ん中にはい。Mau na tungguhan? Mau na to? いけるよいける Yung muna wa. Ha? Yung muna wa. コーラオレンジジュースオレンジジュース Shasin wa. Ano yun? Shasin? 私はAkura dake. Hai. Akura ne. Arigatou gozaimasu. 水はありますか? Bigyan na minasan. So atong ipakita minasan na kung sa mong burger. Ginukusa ko man ni minasan oy. Karbo kita ni minasan magisod itungtong sa nigo. Usa mo ni pagkaon pare. Itungtong mo ni nigo. Ano siguro ni Korea? Usa may pagkaon na ni minasan ang Ginoo ko. Ibuko ko siguro ni. No? Igawan ka. Ng chili sauce. Saan mo ni pare? Siguro, dilibo ko ni pare. Kung damay minasan eh. Bugnaw mo na yun eh. Uminog init. Masao mo ni pagkaon eh. Itos na lagi ni Jimmy. Buti kasundugan ni Kamiri Gauntiran eh. Pandamay ni. Sana sa'yo? Hajimite desu. Kukulirit ta? Hai. Hai, wakarimashita. Arigatou gozaimasu. Isunod nyo lang diri. Minasan. So first time naman nakakaon minasan o bugnaw nga ramen. So bugnaw siyang tirada na dili init. Di man mi kabalong basa na may nakabutang dito nagig mga kanji ko. Pero okay po siya ating experience ba? Ang inang ramen din na serving nila mag-isod ng group. So
Ato minsan ba picture igadak ko. Dili minsan ginupo ilang picture dagko ang ilang ang serve minsan dagko kung kayo. Hurot ng nigos ang pare. Ligo to mo ang pare oh. Wala pa. Wa jud mi ga-expect minsan na bugnaw din siya minasan ba. So among gi-check balik picture minasan oh naro. Nadi say kanang drawings o kanang picture sa ice oh. Pero kabalo mi sa kanji sa ice manggod pero wala man nakabutang diri. Ang dugay na hurot ay. Ginoo ko. Ramen bugnaw padamay. Sura mong bill minasan no. 2,200 yen. Arigatou gozaimasu. Otsukare sama deshita. Hai, otsukare sama deshita. Arigatou gozaimasu. Kumana minasan? Pauli na mi, baktas tira na balami, pare. Usap pa ilayog pare. Ginukisa may gadaho minasan o nga. Bugnaw man to mong order man halo-halo ba. Wa nga ramen eh. Pero okay, experience gihapon pero di na mi mukha na to kay bagus panlasa ba, pandamay.